sweetly singing over plains, and the mountains in reply echo back their joyous strain. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kabahin paron sa nianata sa Christmas season niya ang atong gisaulog karon ang pista sa mga martir nga mga bata, Santos Inocentes, kadtong mga bata nga gipamatay ni Herodes tungod kay nangita siya ni Jesus. Ang gitawag sila mga Inocentes, mga way sala. Atong ipadayon sa pagampo dinhi nga unta ang kamatay sa kalibutan mahunong na, labi na gining nangamatay tungod aning COVID-19. Ang ato sang iampo ang atong mga benefactors o mga donors din sa atong simbahan, makadawat unta sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, karong adlaw ang mga gagmayng bata nga mga martir sa walay paglitok ug pulong nahimong mga saksi kanimo pinaagi sa ilang kamatayon. Itugot nga ang pagtuo nga among gilitok sa dila masaksihan usab unta sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo mao kini. Ang Dios kahayag ug diha kaniya walay kangitngit. Kun maingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga anaa ang Dios sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbunga nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayud sa tanantang mga sala ug maghinlo sa tanantang mga kalapasan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala.
Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Og si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala og dili kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang atong kalag na kalingkawas, ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayam. Ang atong kalag na kalingkawas, ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayam. Kung wala pa makig-uban ang Ginoo kanato sa pagsukol sa mga tao, bato kanato. Ila unta kitang gilamoy nga buhi, diha nga ang ilang kapungot nahaling bato kanato. Ang atong kalag na kalingkawas, ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayam. Unya nalumsan unta kita sa katubigan, mabanlas unta kita sa masulog nga sapa. Lapaw ka nato, maharus unta kita sa makalilisang nga tubig. Ang atong kalag na kalingkawas, ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayam. Nalugti ang litag og nakalingkawas kita. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo, ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong kalag na kalingkawas, ingog litag, gikan sa litag sa mga ngayam. Hallelujah, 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 hallelujah. Nagadaig kami kanimo, O Dios, nagaangkon kami kanimo nga Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo.
Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo, kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug niadtong gabhiuna mikagyo sila sa Ehipto ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatngon ni Herodes nga gilansisan siya sa mga dumuduong, napungot siya pag-ayo, unya misugo siya sa mga nga pamatyon ang tanan bata nga lalaki sa Bethlehem ug sa kasikbit nga mga dapit nga nagpanuigon gikan sa duha ka tuig ngadto sa ubos, sumala sa iyang nahibaluan gikan sa mga dumuduong nga maoy panahon sa pagsubang sa bituon. Niining paagihan natuman gayod ang giingon ni propeta Jeremias, may tingog nga nabati didto sa Rama, tiyabaw sa mapait nga pagminatay ug paghilak. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak, nagbakho siya og walay makahupay kaniya, kay patay naman sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nastaring mas Raquel din naghilak ko nos Raquel. Mauna nga kining hilak tungod sa kaguol, maoy unang nasinati pag-abot Diyos Mesiyas, pagkatao Diyos Mesiyas, wa dang tigdugay, duna na'y nagminatay, kay nangamatay, niya mga inosente pagyod. So ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan, kamatay sa diay, makamatay sa, no? Muna usahay maingon ta, murag wa man tingali ni Ginoo kay sige naman yung pinatyanay. Posible pod na nagpinatyanay tungod kay naay Ginoo. O gani si Kristo pagkadako na niya, iya ginang gisulti, mianhi ko dili kalinaw ang akong dala kung dili espada. Niya magunay nagpinatyanay ang inahan ug ang anak nga babay, ang amahan ug ang anak nga lalaki. Unay pinatyanay ba? Mao sa na dinhi simbahan, unay puntag pinatyanay, linibakay, mga inana ba? Niam na dinhi. Wadi ay, oy, kadaghan. Apil pamanggani ining nagwali. Karang linibakay gyud. Basta na pinatyanay. Ngano man, nganong namatay man ang mga batang inosente tungod ni Hesus. Tungod kay dunay dili gustong mudawat ni Hesus. Dunay dili gustong mudawat sa Ginoo. Kay kinsa man ang Ginoo, matud pa ni Kristo, I am the truth. Inigabot sa Ginoo, iyag yung ipatunhay ang kamatuoran. Kinsa man sad kunong mga tawhan nga ganahan kaayos kamatuoran. Mao na kutob sa mahimo kadtong mga bakakon patyon gyud tong maghatag og kamatuoran. Kana bitang inosente nga tao. Ang tao ba nga inosente? Di ba? Huwag mo ng pangutanon, di gina maglipod-lipod. Tugaan gina. Wala na mga bata, inosente kayo. Inigingon ni mo, asa imong mama dong? Ingon siya, wa kono siya dire. Anak. Tugaan gina siya tinuod. Di siya mingon, wa dire. Sa to pa nitabang na siya pamakak.
Pero may sa ingos mama, wa kuno siya dire. Oh, ana. Tuga na eh. Pero kamo dining nanimba, apil na ning nagwali. Oh, mga bakako na kita, may nakita mo dag atik-atik, no? Ana. Yan sa man mo. Sa gusto ninyo, mahimo mong inosente o ignorante? Inosente. Unsa may kalainan sa inosente o ignorante? Oh, kamao mo. Ako wasa ko kay ba. Ako lang gibana-bana ang inosente kanang tao nga way sala, way malisya ba. Ang ignorante kanang way kahibalo. Ignorante ba? Wa kay bawo. Mananglitan, ignorante ko pag-abot nako dinhi San Vicente kay wa ko kahibaw haing simbahan. Perti na mong pangutana. Ignorante pa ko kay wa ko kahibaw. Ang inosente kanang wa gyoy sala, way malisya ba? Anang makakita taong babaeng naghubo. Ako kakita ko babaeng naghubo kay inosente man ko. Moingon ako, hala naghubo si Ninai. Pero wa jud way hunahunang dautan. Ambot mahitabo ba kana? Kaya na bang makakita ka ana mga porn diha sa kuan, diha sa ansana ana bang cellphone ba, anas internet nga ang imong reaction dili gyud malisyosa, dili malisyoso. Igo ra ka mo ingon nga nganong gaingon ani man sad ni sila. Ana ba? Kami bitaw sa una doon nato'y madre among kuyog na namatay na rabato, may she rest in peace. Nya kani mga pari o mga on, labi na magkatipon, may di gina mawa ang green joke. Ang green joke ba na gina siya? Labi nagkapunta ka mga siyaw. Nya nami madre na tipon og kaon. Green joke din among kauban. Moingon sa madre, adiha ka pader, tinuod pader. Ako ignorant. Asa ni inosentiha sa gini. Digid siya mo kuan ba? Digid siya mo hatag bitaw og kanang dautan nga meaning nya tinarong gyud ang iya. O to inosente gyud to nya. Namatay naman to. To ating itos langit. Nakaron unsaon man nato pag atubang ang kamatuoran nga kun naay Ginoo mahitabo gid ining pinatiyanay. Mahitabo gid ining mga kagulanan. Unsaon man nato pag-atubang, atong i-preserve ang atong innocence dinhi sa atong kasing-kasing. The innocence of our hearts. Nya unsaon man ayaw gyud paningkamot nga maminti nimo ang sala. Papasa ginang sala. Matod pa ni kanaganing San Juan sa unang pagbasa, kitang tanan nakasaagid ta. Pero kung naay makasala, ayaw kabalaka, kay duna na'y tiglimpyo sa atong sala, ang dugo ni Kristo. Maoy mo limpyo sa atong sala. Ano bang, o gusto tang ma-preserve ang atong innocence, dili importante kung kapilatan na himong malisyoso, malisyosa, o kapilatan na kabuhat og sala. Sama ng premarital sex, adultery, pangabit, homosexuality, pangawat, corruption, siging panaot anang silingan, siging kahakog anang imong yuta, kanang imong balay, imong alahas, mga sala man ni siya tanan. Pero dili unta ta mo ending dinhi, dili unta ni nato ba dipinsahan ba? Dili unta ta magpakawais nga atong dipinsahan ang atong mga sala. Matud pa ni San Juan, ayaw pagpakaaron ingnon. Muingon kang wa kay sala, kay mora ba din natong dipinsa? Wa oy, wa ko naghimo ano ako, wa ko maghimo na. Yun bakakon ka, udi ka mo angkon nga wa kay sala. Pero ayaw pagpabilin diha sa sala. Kung ikaw ba na nangabit, ayaw pabilin diha sa imong kabit, uli gyus inyo. Balik lang sa niya sunod adlaw. Kana kung ganahan pa kang balik. O natintal na po ka, kay huyang ka, balik na po ka dito. Nya, balik na po ka sa inyo. Nya, ikaw sa asawa, imong bana, ingon ana, unsa mo sa imong buhaton? Tingali, naglagot ka. Pero, resolve lang po nga, dawaton ko lang yun siya, kay nakasaman. So, magtinabangay ta nga maligon, madugay, nagsumadali. Maligon naman ginang banaha. Di naman ginang mo balik sa kabit. Masudlan manas gracias Ginoo.
Pero dugay-dugay lang yun, mga tingali, mga 3 years, mga 5 years. Nga pila raman sa guna, 3 years o 5 years nga agwanta-agwanta. Nga, moingon rin ta sa atong kaugalingon, maogid ni, basta na aga ni Ginoo sa akong kasing-kasing, masakitan gyud ko kay ni aman sa yawa nga naduol nako. Tupad pag yung higda. Mutupad naghigda, kapoy kay glawas, ihigda na, ditso din ang hagok. Luya man na dito kay kapoy man dito. Mabta na akong sige ingon ni joke-joke kanang kabit ko no makapamaol, ang asawa makapuol. Lagi ingon ako nakadungog ra sa kuan nag-istorya kani lagi mo apil sa taga na ana ba inom-inom ana man ada manggawas mga istorya may magkatawa man ko ana wa mo ko kasuway ang botan kapamaol ba na pangutan na inyong bana pamaulan ba sila dito mag-aguroy-aguroy na gani na kanang sakit ay hilota ko dai kay sakit ka posible na nagapangabit gina kay makapamaol man to. Kamo ray nahibaw na kamo sa inyo kung tutok-tutukan. Ang sunod ngatong buhaton musangyaw ta unsaon pagwagtang ang sala. Dili sad ta muhunong sa pag-ingon lang ako na ko magpakasa. Wa na ko magpakasa. Karon kanang imong pagkaway sala, kanang imong pagka-inosente kuno sa sala, isangyaw na ngadtos uban. Agniha sad sila nga di na sad sila magpakasala. Og anha kadiha mahimong tinuod na Kristiyano. Kana bang musangyaw na ba? Dili magpabilin diha sa imong kunuhay kanindot. Anam sa kuy sana apuhas pag-agawan sa una nga di mo simba, di mo kalawat, di mangumpisal, di sad kaayo mo tabang. Wa gyud kanang moingon ra gyud siya nako. Ako dinhi siya no, siya no mayang tawag ako siya no. Wa man ko magbinuang, okay ba lang Ginoo ako magbinuang, nagtinarong ko sa akong kinabuhi ay lang kong hilabti. Basta ako diri nagtinarong ko ay lang kong hilabti. Kay wa biya ko magbinuang, wa man ko gipasakitan, di ako isigataw, wa ko gitikasan, ay lang kong hilabti. Ana ba? Kana sila mo yung mga impiernohonon. Nga naman, ang imo ra jung kaugalingon imong gitanaw. Ngadto jud kas uban. Muna si Jesus og si Maria og si Jose kansang banay atong giselebrate kagahapon nahimong santos nga banay kay wa sila mohonong diha ras ilang panimalay. Ilang gi paambit ang ilang kanindot ngadtos uban. Mao bitaw ning magsigi jud kog pasalamat aning ato dinhi mga buotan og mga manggihatagon nga mga benefactors og mga donors kay wa sila mohunong diha sa pagtigom og kwarta aron mas sufficient ang ilang kinabuhi. Ang uban pagay nila tungod aning lockdown na apektuhan gyud kay sila financially. Pero wa sad sila mohunong sa pagpaambit. Ni paambit gyud sila nga hinato. Atong pamaligya nga tag 3,000 man ganito atong slots nahalin gyud. Si uban nipalit og tagurha, naitagutlo. But pila na kani halin nato dinhi karon. O tan-awa dako-dako naman kita dig halin diay. Ning abot naman gani og 674 ang nahalin ka slots. Gamay na lang kay kuwang 326 na lang mo atong pangitaunon. Ambot mahalin ba kani sunod December. Pero og naa sa palit mahurot ra man gini. Paambit ba? Paambit sa ilang grasya. Kamo, kusog ba mong mo paambit nga to sa inyong silingan, sa inyong kabuutan? Kana. Muna kung sige istorya nga, kung ang inyong silingan, lapok ay gagianan, ipasiminto. Ikay pasiminto. Nya kung ngit-ngit ilang agianan, imong sugan. Nya kung pitos lang agianan, imong padakan. Kasimpol kayo nga mga buhat. Pero nindot kay na, lasting kay na tanan. Lipay yung Ginoo na. Pero magsikag yun, ngigano, ako lang yun. Kana sila, kung sa'yo boton, ako lang yun. Ayaw, ay gana. Kana bitamong lugar nga tos kahugan, mga 3 kilometers man na, wa man sa gyud karsadahi, ang botog nganong naungot man ginang pag-approve na pagkarsada diha. Ang akong kolekta, gikas pagkapari nako, sige na kong paambit nga to. Kasuod na yung motor nga to, door to door.
mga tumba lang gid usahay, pero sige lang basta makaabot gid dito. Matod ba mga drivers motor, hurot-hurot na gid anamog tumbatan ng agianan dihanang 3 kilometers. Ang among mga pangustuhod, nag-abot na lang ang daan ug ang bago. Pero may na lang, makaabot naman sila dito. Kaysa una, pasaan pag maayo kami, kargador, gud sa unap ting kapuya, mo buto imong dughan, abot nga tubabaw. Pero karon, awa na, door to door na. Mo na diabetes na pud sila dito, wa na mamuagas ang singot. Awa na, dali kay mga mata, mga gulang-gulang, kay sige na malag sakay sa motor. Sa una, muagas mang singot. Pero inana ba, share. Pag sigunahon na diag unsay mo balik. Nya unsa may sunod? Hatagan tas Ginoo og grasya nga dili na nato masukod. Muna kini mga bata karon nga nangamatay bisan wa sila gilitok nga pulong sa pagtuo, pero ang ilang dugo maoy nahimong tuburan sa dako kayong kausaban sa kalibutan. Ang mga tao niilanan ni Kristo. Sa una gilutos ug maayo si Kristo, karon gitahod na si Kristo ug ang representative ni Kristo. Ang Santo Papa lang, why leaders kalibutan nga pupariha ting Santo Papa nga bisag asa mo bisita, minilyon gina katawo ang mo sugat. O labing minus na aginas mga 500,000 ang musugat ba? Muatang pagidesdan. Padagsa kay na mahitabo di man siya celebrity, leader man siya. Ang mga celebrity hinoon kay dugok man ta. Pero kana siya, nahimo ting celebrity nga leader tungod na sa atong Catholic Church. Kami sang mga pare, labi na din sa Pilipinas, ay suyahaya lagi. Tanang pagkaon adtos pare ang lami. Kanabitang akong paunahon ang mga taog kaon. Sige lang, kamulay una. Gisa, ana bang mag-blessing og balay, party o pista? Sige lang, kamo lang sa una mo. Anak ko ba? Nya mulingko din ko sa lamisa kay maghuwat kog kanus mahuman og linya. Oy, mangabot ang mga pagkaon dito Muna, nga akong buhaton karon, ningo ra ko, sige kamoy una, lingkod lang sa ako diri ha. So tagaan nga to. Ang pasabot ana, di na ko mulinya, tagain na lang ko. Pero maikog bi ako ana, pero ngano man tungod na sa akong gibarugan nga naa ako sa pagtuo nga gasunod ni Kristo. Pagkanindot sa impact ni ining gipaagasag dugo nga pagtuo. So ayan mo kabalaka, masakitan mo karon, lipayon ra mo ugma. Masakitan mo ugma, sa may sunod. Lipayon na mo in the future. Masakitan mo in the future, mamatay ra mo. So, ito ay langit, no? Ito ay langit, katapusan. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, si Kristo, atong Ginoo, nagpakatao din his kalibutan. O mihatag sa kinabuhi ngadto sa katawhan. Uban sa mga santos nga inosentes, ato karong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong panginahanglan ug moingon kita, nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang sa katawhan sa Dios diha sa ilang pag-ambit sa makaluwas nga buhat ni Kristo karong panahona, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nalimbasog aron motunhay ang katungod sa kinabuhi, ilabi na sa mga bata nga wala pa ipakataw, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Alang kanila nga mitaliwanan niining kinabuhia, nga mahiuban na sila sa gingharian nga giandam kanila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo, patalinghugi kami. Maluluyon o malumong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ning adlaw sa Pasko, kami abot, may jutay kong gasa, kanimo bisan di tako. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa, ug wa ko'y pulong, ngawa malitok sa uban. Kining akong awit, kabus na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimayan sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong mga madasigong alagad, hinlui sa sala sila nga naghalad nga mahigugmaon niining santos nga misa nga imong gigamit aron paghimong matarong bisan sa mga way kahibalo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa mga santos nga inosentes ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, inisayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. The first Noel, the angel did say, was to certain for shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 Noel. Magampo kita. O Ginoo, ihatag ang naghingapin nga grasya sa kaluwasan ngadto sa mga nangalawat kanimo nining adlaw sa pangili nila nga tungod sa ilang pag-ila sa hilom sa imong anak gipurong-purungan sa langitnong grasya tungod sa pagkatao sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakon na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasyas pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Iampo mo kami. Manindog,
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang santos nga kinabuhi, holy life. Ang ato lang buhaton, i-preserve nato ang atong innocence, maningkamot ta paglimpyo sa atong mga sala, bisan pag masakitan. Ang atong updates, ako nang ikaingon kaganiha sa atong slots nga nangahalin, 674 na. Atong pakpakan ang namalit. Congratulations. Nya 326 na lang ang available slots. Basin pa dig mahurot ni siya karong tuiga or bisag mabutag next year basta hurot gyud. Salamat kaayo. So karong gabi asugod alas 5 sa hapon ang atong simbahan gamiton sa Thanksgiving nga misa sa atong tanan nga mga aktibo sa parokya, mga ministries o mga organization. So iampo sad ang among panagtigom-tigom nga makapadugang sa kainit sa among pag-alagad dinhi sa parokya. Dili makabugnaw, no? Iampo natong maayo ang panahon aron nga ang mga lagyo-lagyo labi na katong mga chapel leaders nga layo-layo makaanhi gid unta sila. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kasadyaning taken